Sa Camp Vicente, Lucban, sa Catbalogan City, Samar, napo kalibo ka mga sakop sa armadong kusog sa Pilipinas, Philippine National Police ug Philippine Coast Guard ipakatap sa nagkalain-laing dapit sa Eastern Visayas uban sa pakiglambigit sa Commission on Elections Region 8 aron mapabiling luwas, hapsay ug ligdong ang 2025 national ug local elections karong Mayo. Atol sa pagpahigayon sa Regional Joint Security Control Center Conference nga gipahigayon sa 8th Infantry Division sa miaging semana, ilang gituki ang seguridad nga ipatuman sa Region 8 aron mapabilin ang makiangayon nga eleksyon. Tutukan sa security forces ang 26 ka mga lungsod nga giila sa COMELEC nga election areas of concern. 12 niini giila nga areas of concern samtang 13 ang anaa sa areas of immediate concern. Samtang usa ka lungsod ang ubos sa under grave concern. Aron mapaligo ng seguridad, ang AFP, PNP, PCG checkpoints giumol aron tutukan ang 17 ka mga stations sa Northern Samar, 20 sa Eastern Samar, 23 sa Samar, 12 sa Leyte, 6 sa Southern Leyte ug 1 sa Biliran Province. Sila tahasan nga mopatuman sa COMELEC gun ban aron masiguro ang kalinaw sa dapit sa Region 8 sulod sa mga adlaw sa election period.